Gipangandama na sa Safety and Security Cluster sa Davao City ang seguridad sa mga simbahan alang sa Semana Santa. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara lakip sa tutukan sa mga otoridad kadtong mga laganan sang gilauman nila nga daghan sab ang magbakasyon kay taas-taas ang bakasyon sa mga mosunod nga semana. Nakadawat na matud pa og sulat ang Davao City Public Safety and Security Office gikan sa Archdiocese of Davao alang sa paygayon nga coordination meeting sa April 7. Gilatag na sa simbahang Katoliko ang mga aktibidad alang sa Semana Santa. Sa April 13 ang Palm Sunday, April 14 hangtod sa 16 ang recollection ug pagpangumpisal, April 17 ang Christmas and Adoration, April 18 ang Stations of the Cross, April 19 ang Easter Vigil ug April 20 ang Easter Sunday. Ana sa 39 ang mga dagkong simbahan sa Davao City. Moabot sa 3,700 ka personahe gikan sa nagkadaiyang unit sa Safety and Security Cluster ang i-deploy. Gawas sa mga simbahan, ginapatutukan sab ang mga sagad laagan kay taas-taas ang bakasyon. Gipahinumduman ang katawhan nga bawal gayud adtuan ang protected areas. Actually, may mga areas ta sa mga hinterlands na ginabawal magud ang bisita. Pero kung dili nimo bantayan, actually ang magbantay ang ato ang barangay, kauban ang bantay bukid nato no kay katong mga protected areas nato dili dapat siya ma-exploit. Dunasay deployment sa mga beach ug inland resorts. Ang Coast Guard Davao Station nakatakda na sab sa pag-activate sa ilang upland biyaheng ayos sa Semana Santa. Tutukan sa ilang deployment ang mga pantalan diin dunay K9 units ug medical teams. Sanglit lauman ang pagdagsa sa mga bakasyon sa mga beach resort. Lahat ng mga pantalan is nilalagyan namin ng mga help desk, lalong-lalo na ngayong parating na Semana Santa. Sara, una pa man ang Semana Santa gilauman nga magpagula ang Safety and Security Cluster guidelines nga maisundon sa katawhan sa pagbisita sa mga simbahan ingon man sa mga tourist destinations sa Davao City. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.